simrang hilin eh. Hi, good morning, maadong buntag, maadong adlaw sa tibok kalibutan. Ug salamat Lord, daghang salamat sa grasya matag adlaw sa akong kinabuhi. Karong adlaw, adlawng Domingo na. Basta na mo. Ako dahil gilain na kong taman. January 7 paron. Diyan. Taad-taad papos pa mga anak mo gilain na jud ko dari kay grabing paita madari kahimtang dari na sad sige glob karon di ay mo banin sa nag-walking kay nasman duwa mo biyahe karon diyan nga ako chatan ko sang manghulog asa siya katunog sa bakong ubanan doon mulakaw o asa siya kay malipay malamang kong nanay mo sa atming lakaw nga rin manang tigo mo naman na dyan kong pamasahe ka ng padong ila 50 Higabing paita daari. Ja, chat po ko sang gagaw dos buhol, bike, ingin si nga taas na kunog hang bulanghoy. Kalabungan na kunog hang kilid sang bulanghojan. Kay sinanay di mo gusto na basta-basta makontak. Kasi sa pinay tawagan, di po sila expire na lang maghanglod pang tawag, di sila makontak. Hantod mahurot, di na po katawag. Sila siguro po yung load, alisip po ako ibang load, manang grabe yung paita, himtang karon, ayun ako sa mga igagaw da. Sa taot na naman ko diya sa Valencia, nila ni Imi, ni Flor de Lisa, na diha ang mga igsoong laki, sila Adjoy, ang anak pang laki na diha, kamusta naman mo diha, Domingo ron, siguro naglangoy-langoy, siguro mo sa dagat, gimingaw ko sa dagat, diha sa Valencia. Regards na lamang sa taot day ko ni Almalim nga taga Valencia pod ni nga to sa laing nasod karon ni puniglan to sa ahang pajag sige puniglili kita ko sa siglo ngoy langoy salamat kayo sa imong paglili sa ahang pajag madun laman ingka mo ginagmay bahalag dugay masanay mapaabot sa ahang pagjaw-jaw-jaw. Kamusta naman diha laing nasod kay bawa man si Kusi kaglantaw kay ingon sa paw nga kitang kuno na ako sa ilang dagat sa Balisan langoy-langoy katong diha pa ko bitaw gimingaw ako sa langoy-langoy gimingaw ako sa Valencia pod sa pagluto-luto Santa Manay-naykan sa Dura Pangari at least nakapamasko po ko dari sa Manila dito kasuroy po ko plaza sorry po sa taging adlaw hapit mga wa kay wala ganing pagdugay di kantong syudad pati haigson dugay-dugay na ba po hapit po siya nag-maestro na siya nag-promotor nga sa may padong di madula so may gibaklagas na ngawa mi pero kinakabot niya po sa mga padungan laay bitaw rong adlaw Domingo kulim-lim po ang panahon. Si Ami di ay itong igagaw nga na po sa Manila muli na naman sa umawag sa nagkakita kay ihin po Carmela gasbuling nga si Ami kuno talawan kuno maglakaw-lakaw parehami wag po address janggi hatag wa po detalye nila mag Santa Rosa kuno sila pero ladyo dako mag Santa Rosa daw lang tagin Santa Rosa dinhi pero wasa gihatag detalye sa dapit bisig po tulong-tulong di pa ka basta-basta maglakaw-lakaw labi ng kwarta dyan ulapas ka na samutan sa ka makaluluoy ligaw kag okay mamiso mo din ang analiz ko taman dali sa kaupaw biyason tumiting lupa mo rin din dagdagan ganyan na dito ang isuon nga lakaw nga rin manang siya rin maggalgan nag-asa mi katunong malagi ito mula akong kuan kaya nag-iup ko doon nahanaan itong aming suon nga nagkasakit lagi ko no tama na tas kagaaw amtay may mo nagitat na gabi wak mo reply nag-ansara gisindan ko rin sa mga resita lagi o mga laboratory wala na mapangutan na po no nagpa-laboratory ba kaysa unas di pa kusbol nasakit siya sa Japan sentag mga laboratory hang ipakita sa mga igsuon nila ali nila laboratory nilang tanan ang ipakita nila ang jahang
mga kinahanglan sa laboratory. Hindi karon ang ipakitaan na rin si Upaw raw si Hermelita. Alisod man po. Pamutay mga kailan didaghan nga. Ang handuta. Tama naman sa ampo. Hanginan nga. Ampo laman dihalin na. Kaya tagbalatian wiling labaw makaadyo. Labaw kan sa itong labaw magagahang Brazil makatabang nato. Pamilya yung katabang ni mo makampo ra. Tangan pa kagabaskag. Luwas pa lang imong balatian karon. Hugot og ampos Ginoo. Pagkabutos ni aging buwan tong pagkaspital na. Salud diskaitas ang tanan. Kaya mo naman natin gawid sa ating kinabuhi. Ang kagahon. Tama na bis kagao. Tama na bis na pagkitaan ta ka. Saan man nga. O pa may lado man pamasahe. Kala ko na po pamasahe ito. Balikan. Maabot ko na po ng mga 500 kapin. Balikan dito. Kaya lahat na lagi rin ruta sa biyahe. Diya, makaligaw makawawa pa. Napahit extra pamasahe mo ng lisod ka azuli na. Gat-gat laman og simitan na di man mo kuan kay zaman na dyan ay anak ni sang trabaho. Morom tingin na mo kun mamasahe na mo. Ang dyan anak nga pulis. Kay mo buti na masahe na mo pagato na mag antipulo. Gat lamod bigdunuhan mi kay lisod pod ka mo di man kay pamilyado na maja pod. Mo nang ampos ginuuli na. Kay daghan pang nagmahal nimo. Daghan pang isuon nimo wa kabanding ug sa imong mga pagumangkon daghan pa kadto na pa imong mga apo wa pakakita sa imong mga apo na anak ni Biberlin wa pakakita dana ito pa anak ni Aisa wa pakakabanding sa imong mga apo wa pa nimo napil nga na kay mga apo gawas ka na kay napil naman ang anak ng mga apo ikaw ang pas Ginoo diha para bitong humilita pili dyan na mahalin sa mga apo ikaw pas na pili mo nga na kay apo kanding anak ni Biberlin o amang kadana makakita wapo na mo makauban itong anak ni Esa wapo ito ni mo makauban manang ampos Ginoo matalan pa kag tas kinabuhi para mabanding ni mo mga apo mga gwapo ra ba yung apo gwapa anak ni Esa gwapa napay anak ni Biberlin gwapo pod mo nang paningkamot diha. Kaya ba ko di ka pasagdan ka ng pagkayanak diha. Di po siguro pasagad yung mga anak diha na Elizabeth o si Lorin. Tapos Lilin. Manang paningkamot diha. Ampos Ginoo. Kaya magkita ka lagi ta sa pagchat-chat o bihingkag. Mingon magkagapag isang chat kaya mingon din ako nang magkita kaya mamatay na akong hiza. Natalanta po itong mahudos ang ipabasa sa chat. Ningin sa balingkamot na nga mga tuon manang pohon o nami makasindong pamasahe paabot kami diha ampos Ginoo tapos sa laing kasandigan ang labos makagahon minta pag napakos buhol karon kay makaingan makundas na tatay nga mauna sinanay pud karon di pud mo makontak ako po ko'y pangtawag o magload ko ginagmay pang internet raman o may pantawag mo lang ako katawag ni nanay mo nang say magtatak ko nila nila mga musta say po di po nila mabasa ang chatong siguro sa kabisi mo nang budget di mo naka-istorya dugay-dugay sa nanay nakabidyo ko naman mis nanay katong ito pa si Just Valencia po dias kuan bisag di mananaw amping mo. A few moments later. Matong palis diay baktay ko padung ko magpuilas ta minggus palis ang lalo sila sa Pau danang kusundoy di bala sundi mo biyahe may klase kay mingaw kung kaso ako sa po'y mo biyahe ron mga tuko sila kita yung chat siya ang mga tuko na may ilas Biberlin
Da. Baklay na ako padung sa gawas. Padung sa masakay og jeep. Wala gito ganihan nag-video call Miss Nanay. Tuwa lang paghanluha kay gimingaw lagi ko sa Bohol. Sa ano man nga. Ay nazak naman sa pagdaan eh. Ang tuso na magkamingaw. Uy, pagkatulos. Diyan. Video call Miss Nanay ganiha. Salamat kong email sa Valencia kay sa may ning galing cellphone na naiba po signal. Samot na wala itaw sa bahay. Diyan sa magawasan ng ka. Pag signal ito mas bahay. Magusahin ako iluod nga pang tawag. Di na ko makatawag. Tawag na naman kong bigi gani ha. Wala gito. Buto po ka ito. Ang nagtanong. Ikaw po sa nagtanong. Sa hangin na ari. Nakapadong sa highway. Nagiwat na kong mita. Ako dito basta-basta mong gawasog. Di sa mo chat kay sa palaman niya ko sila wadiha. Mga maniguro ko. Sa akin sila nakatuon ako. Wala po pip. Mulakaw. Pakita lang tasunod lakang. Amping. Bye-bye. God bless.